inyong kamingaw. Nining ako karong paglakaw. O karon sa sumpay ning atong sugilanon. Babay, Papa. Kay mangita ko kayuhan. Mga anak kita pobre kaayo. O kana, mao ang iyang inahan nga si Tansyang. Sala! Kung gusto kong mawa siya sa kong tanap, yot. Uy! Gusto kong mawa siya sa kong tan! Dunggurige, salan boy. Sana ibut ni mo ipasabot. Nga mingon kang gusto ni mo mawala sinang Tansyang sa imudalan. Kay sukad. Ula man kung kabante nga mag-aalisin ang Tansyang ni mo dito sila kung mato kita. Sa, makatawa ka mo ko lang. Ano may katawa sa ka? Oh. May katawa ni mo. Bitaw no, anong katawa mo tuod ko? Hanggaw. Kaya katawa mo ka daw. Nakasuon ko ni mo. Pero, salan tong isulti ni mo tong krike? Bahin ba ng Tansyang, ha? Hilom! Oh, hilom ba? Kaya, ni pahilo man. Biyay ko din yapyat. Ano mo daw? Wakang kadungog sa kong gisulti, biyay ko! Salan na tong gisulti ni tong krike? Makalibaw. Wala di ko kasabot kung anong mingon to siya nga gusto di mawala kuno ng Tansyang sa iyang dalan. Kay, bisag kung saan ako guna-una. Bisag kung saan ako hinumdum. Kapila na ako magsigig ato. Wala mo di ko may hinumdum nga mag-aali-ali na sa ng Tansyang sa dalan niya dito sila, ha? Naglibog di ko. Nagalibugas akong kutaw ani, oy. Mo tingaling wala ko makasabot. Mingon dito tong grege nga hanggaw ko. Mauday. Kay hanggaw mong ko. Mauday. May mo ba, day ko rin? Nga dili na lang na ni mo i-off ang imong cellphone? Kay panaglitan ba o may tuyo ko ni mo? O ikaw ba ka may tuyo na ko? Magka-tinawaganay na yun ta. Dili ba? Oo, good. Mauman ka ha. Naunsa ka, day? Ha? Unsay na unsa? Mura man good o lahi ra ang imong tinubagan. Kay unsa may nakalahi sa kong tinubakan? Wa di ay? Oh, ingon nga lahi ang akong tinubagan. Unya karon wa di ay. Sorry. Kumusta man ito ang pag-eskwela ni Dudut o ni Miles? Di ba may cellphone naman sila? Sila unta imong gipangutana? Di ito. Sorry. Wa ka na isulti. Kay gusto na ko matog. Ha? Mubangon pa kog sayo ugma kay mo eskwelag sayo sila si Dudut ug Miles. Nay, unsa na orasa? Di ay. Alas 9 pasadon man is gabi. Ay. Natuog ng mga bata. Ha? Unsa to? May gisulti ka? Kwan, kini matod ko. Sige, katuog na lang. Putulan lang nato kini nga itong panagsulti. Sige. Bye. Mura man oga. Wa na ganahi sa day ko rin nga nakiksulti na ako. Ano ka? May mga sitwasyon nga ingon inis yung rin ako. Pero murag lahi ang karon. Ano ka?
unsa di kay problema? Unsa to? May patambagan ka na ako, Sir Franz? Ang buta ko ipasabot nga may pangayuan ko ni mo kuna-huna, Miss Rian. Bahin sa unsa? Kon, bahin sa kong asawa, ni Corina. Bahin di ay sa imong wife. Kana, kung okay na nimo. Nga nung dili man okay. Okay ra gyud. Salamat. Kay unsa man ha? Sa akong pagsubot sa imong gisulti, o kung atong ibase sa inyong situation, nga ikaw layo nila, o niya mismo sa imong wife, makaingon ko nga dili kay usara ka rason, kung nga nung ingon ana siya duwe nga mutubag nimo. Unsa man ka, Miss Rian? Babae ka man gyud. Maybe due to frustration. Oh. Frustrated siya na ako? Wa ko mo ingon nga ingon ana kita. But possibly, or there are possibilities nga nganong ingon siya ana. Who knows? Naglaom or nag-expect siya og nindot nga istorya gikan nimo. Og kay wa niya kini mabati gikan nimo, nadismayat siya. Kaha? Maingon-ingon ana og maingon-ingon sab nga dili. Mahimong nailaing rason. Sama pa nang sa unsa ka, Miss Rian. Murag dili tingali maayo nga masulti ko nimo kay basin og masayop ko. Og dili sad ko buot nga madugangan na hinuon ang imong problema. Okay, rag unsa imong huna-huna. Ang ako lang nga, unsa kay posibleng hinungdan nga naingon siya ni ana? Dili na lang laki. Kay lusod manggod kun musulti ko. Nya, I understand. Natural ka ingon ni ato ang tuno sa iyang sinultihan. Meaning, negative gyud ang iyang reason. I hope imo ko masabtan, Sir Franz. Oh. Hisabtan ko ikaw, miss. Hisabtan ko ikaw. Pero, paminaw nimo, maayo ka kung muuli ko sa amo. Unsa? Muuli ka sa inyo? Muundang ka sa imong pagpanarbaho din sa company? Mao ba, Sir Franz? Bisan tuod way gikahatag nga rason. Si Miss Rian ako. Sa posibleng hinungdan. Sagaan nga pagpagigsulti ni Corina nga rin ako. Apan, sa among sitwasyon nga layo ko ni Corina. Mahimong personal nga rason nga nung naingon siya ato. Og naibaw ko. Dili ingon na anak ka-expressive si Corina kung unsa may matuon niyang kipati. Nakailan ako niya. Tungkay ako siyang asawa. Sama na ako. Nga nanginahanglan siyang presensya. Nanginahanglan sabgit siya sa akong presensya. O dili ka na imposible. Diyos ko, dili ko gusto maguna-una o dili maayos akong asawa. Dili. Taon-taon naman ko kadya sa Cebu, Papa Francing. Kaya na Jud, pero o pa dyan ka makalidali, bisan ko sa na lang. Maayong pagbuminaw sa Let's Pinoy. pa, uy. Abi ninyo, Dodot. Oh, Miles, sugad pa sa akong pag-abot diri sa Cebu. oh. Gusto rin ko muuli diya sa ato. Aron makauban mo na ako pagbalik. Apan wa ko ka na buhata. Kay basin, mausap ang akong una-una o dili na ko mabalik pa diri. Undang na lang sa imong trabaho diya pa. Ari na lang tas ato. Huli na lang pa. Bitaw pa. Mauli ginidili na ko gusto. Basta manawag ko ninyo o kamoy manawag diri na ko kay mag-iningunan ang mandayon mo. Giningaw naman kaayo may mo pa, Francing, be. Mapuot di ay ka na mo. Mausad pa. Sige lang, good. Ay sagod mo mingaw-mingaw na ko. Uli na lagi pa. Uli na ba?
Miles, ayaw lang sa ron. Naguna-una magkuha na ba, pero dili lang sa karon. Sige, ingon-ingon nga nakunaon na, anak. Pero kutob ra sa nauna. Kutob ra sa sulti. Pero wagin mo uli. Dako naman ka, Miles. Wa ka pa ba din makasabot kung nganong nanarpaho ko diri sa layo? Para ni ninyo. Sa inyong pagtuon, aron nga makalampos gid mo. Naiba ang manggot ko. Pero mingawal magyapon ni mo, papi. Miles, tay. Gusto na. Pero napakilag, ha? Ikaw na maluoy ka na ako, nag. Ilisap ko mahimutang diri kung magsige kagilag. Kanas Kung abang maginingon ka, na. Kanas alagi ka mo uli. Mauli na lagi ko niya ako, pupon. Dili pa lang karon. Kanas alagi. Kanas aba. Mauna. Nganong nagtawag-tawag pag silang amahan? Gimingaw lagi kong papa, ma. Di ka kasabot. Dili kang kasabot. Na, Miles, ha? Madili ka ron kasabot. Sa paon taron ka. Hilom na lang, Miles. Ikaw, Sabdodot. Di pasagdan sab nimo ning imong manghod nga manawag ni Papa ninyo, Francing. Naibaw naman unta ka kung unsa ka OA ning imong manghod. Ngayon, ana naman ko kama kay di lang man ikaw ang nasa among dapit. Nga, dili yun. Mahimo kung wa si Papa Francing. Ngayon, ana naman ko ka. Hilom, ha? Di man mo feel. Tupag ka na ako, ha? Parihas lang mo. Maobito na rason kung nganong supak yun unta kung may cellphone mo. Kay maggara-gara mo panawag sa inyong amahan. Uya mag-OA-OA dayon. Daon sa kadiha ko rin na. Nakasama ba ni mo? Lola! Lola! Hala, sige. Sige, pagpahaba mo sa inyong apuhan. Ug hasta ka, Dodot. Pagpahaba dito nga matansyang. Kaya nakanan man dayon mo. Lula. Ngayon ang tingog ni mo ko rin na, oy. Mausa ka ba? Di ka ba awas mga silingan nga ang imurang tinggong mo'y kalanog-lanog? Mudiretsyo ka man lang og laban nila, ma. Huwag gani ka masayod kung nganog na unsa mi dinhi. Oy, wako mo dito labas imong mga anak, ha? Gibuyag ka lang ka nga ang imurang tingog ang kalanog-lanog. Ayaw na lang tani mo, ma. Mudiretsyo ka og laban nila. Unsa dito laban, ha? Oy, Corina! Asa man ka? Miles, Sulti paganit na mo dito inoong lakaw. Corina! Gining babayhan, ah. Hilom na, Miles. Hilom na, Miles. La? Nansa mong ka? Mihangos mong ka. Huwag na ko sugat. Parang masalisod ko ginawa. Ala. Ayaw taon ko pa. Kuya Wila. Miles, dito kasi naisip ay. Ayaw ko si Lola Tansang. Ayaw ko tandugan. At doon sino isyot, Miles. La? Lola, kinawag tarong, Lola. La? Lola? Lola Tansang, Lola. Dili nakahayuhot ang akong dugan, Dodot, Miles. Ay lang kayo palabi og pampaypay si Kuan. Lula niyo hatan siyang Miles ay paypay ba. Igo na. Sakto na. Agay. Ay lang kayo palaban ni upisi ng kamot ni Lula ni Mdodot. Ay, sekarang mas Lula ni mo. Medyo di lang kayo bugnaw parehas ganiha ba. Okay na. Sorry lang. Napiskin ako. Salamat ninyo mga apo. Isyot, salamat kayo ninyo. Ay, wala lang siya ko eh. Isar ba ko yung magtinabangay nga. Nakita rin mga silingan ko. Ang sabi na yun din eh. Hasta ko no, pagsigsingit ni mo, kuhan ni mo Dodot. Naulpot ko sa akong pag-irag-irag sa mong luyas gawas. Ay, kaman mo. Na-issue si Mama Corina, manggod. Miles,
Ayaw na lang pag-istorya, Miles. Importante si Lola. Hay naman tong ininit ni mong tubig, Dudot. Nga gibutangan ako og kuan, butangan akong dahon sa atis ba. Painom tong Lola nimo. Aron maulian siya singpit. Kadya siya na ya. Ako di kaong. Paypayan pa ni Lola no isyot. Paypay lang gyapon ni Miles. Pero igo lang ha. Hindi lang ba. Alam lang kayo pala ba ning paypay ba? Malagpot yung Lola nimo. Sa kusog si mong pilipayan. Ni isyot. Bitaw. Relax lang ang tasya ha. Relax lang. Okay. Labaw tag-hapsyap. Ay, pastila, no? Mao din tabor ninyo, Dudot? Ha? Oh, naiisyot. Ay, nausap si mama ninyo. Ay, nga pwede naman ko gustorya o hinay. Good. Mao. Ilang unta mangisog ba? May gani kayo nauli ang tao si Lola ninyo tansyang. Oo. Pero nalagpot sa taro akong kabuhi ganiha. Ay, nakuyawang kong nausap silang tansyang. Nagpot? Ay, Miles. Ay, nakatog si Lola no isyot. Mabaday. May noon. Oo. Mayroon mo kapahuway siya ba? Unya, tanawa lang yung si Lola yung tansyang, ha? Kay, idaran ba taon to? Onoy. Anay. Asar ka to sa mama niyo dudot, no? Di Miles? Naambot na doon yun eh. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Uy, di na, ha? Di na mao, ha? Di na mao yung imo, ha? Ayaw, anak. Bad na, bad. Gusto na lang. Gusto na ako galing sapot. Gusto na lang. Mahila kasi na siya ron. Ay, paghilak ni Miles, uy. Ang ato ini nga, mahibaw tag-asa to sa mama ninyo. Mauli naman to siya, di ba, Noy? Oo, God, muli ko to. Pero, may pod nga inyo to siyang amaman ba? Kaya yung ana, magiging sa'yo ng inahan, God. May rason po siya nga nung, ningon siya to. Ang importante lang, no, nga, magpaubos lang mo, ha? Paubos ba? Kaya mga anak mo, ay magsukol. Paubos? Di mo tubag-tubag niya. Bot mo. Huwag mong kumagtubag-tubag ni Mama, Noy. Hasta ko no isyot, wasod. Ikaw naman ko nangatarungan. Si Wag ka Mama lang, dili mo mati. Wag ka tubag, tarungan na ka. Mama, Hindi ta maglalis na niya. Hindi ta maglalis, ha? Basta importante nga, kalma lang, ha? Kalma lang mo. O sabta o kaluya lang si mama ninyo, ha? Sabi na yung papa ninyo, Francie, nga, tuwain tao sa layo, ha? Ayaw ang taon yung hatagig kagool. Okay? Onoy. Onoy Very good, very good. Very good, way lugod-ugod. Karaan. Karaan. Bitaw. Kuha na, minaw, ha? Tahoron gidato ang atong mga gidikanan. Atong papag mama, minaw, ha? Swerte, karaan karon. Swerte gani mo, kaya na pa mo yung papag mama. Darbigid taon, kahulipan o lain ang atong papag mama. Ako no, nahibaw mo mo, anak mo. Nahibaw mo. Nga, ako, wala ko yung papag mama. Kaya akong kauban sa mo, ako lang apuhan. May apuhan Mingaw pa kita di dudot, ka? oy. Ha? May apuhan pa di ka? Oo, na magkamatay akong gilikanan. Mingaw kita ko dudot mo na. Miles, mingaw ko sa mga panahon nga, ikauban pa nato nga atong papag mama. Ang timanin ninyo, ha? Bisa magkinausap pa ang kalibutan, bisa pag wa na tayo mayong relasyon nila, kay di magid kalikayan usahay nga, doon naging dili mayong pagsabalay. Pero mangita kita papag mama. Mangita kita dudot, tayo Miles. Mga panoy. Sigurado kang really na musukos Corina dong grege nga muato tos ilaha dong. Apyot, nahibaw na Corina sa tanan kong nahimok para nila. Dili lang ni Francing nga tuwa karon sa Cebu nga akong gitabangan nga magkatrabaho dito. Wapay labot sa pagluwas na kus kinabuhi ni Miles atong na-hospital siya. Niya ana ng mga rasuna, Apyot. Mahimo ko nang mapasayaw si Corina sa kumpada. Yo? Kay alam mo yun ay plano ni mo ni ngadtong Corina dong, ha? Imo siyang ilugo ni Francing nga imo suon nga amigo dong. Ha? Dong grege? Wala, man matingog na hilo, man wala matingog ko. Ambot na ka, Apyot, ha? Ambot na ka. Salay ambot, oh? Salay ambot?
Shoot, panitaw na mo si Mama Corina. Unya karon dili na pod. Mao, Ah. libog to nimo ni oy. Ay, kuan, ay, naunohon na mo na ko, Dudot, tay Miles. Aw, Kung kamo noon niya pagkitaon ba? Ya, mga onsa pa lang yung mas gawas. Na, may iskabit si kuri papa niyo, Fransing. aw, Kay total, nakuntos Mama Corina ninyo. May buot naman to. Usa pa, katulto naman to din sa inyo, di ba? aw, oo. Ang. Mao na nga, ay lang niyo pagkita, Sa pagyod, kung makita nyo yung asa to, tiwasan na po niya mo kasaba to. Sa mo to mo? Mas may pag bantayan mo imong ratan siyang Miles. Di ikaw, Dudot, ikaw ang bantayan sa tindahan, ha? Ay, pahulis ako kay, pasige, pangitang to sa mo. Ginoisyot. Okay, Sige, Noy. Okay. Salamat, Noy Shoot. Salamat kay nimo no ya sa pagtabang namo. Salamat kay nimo ha. Ay, blima, kamo na ko na. Salamat na paghihapon, Ay, Noy sige, Shoot. balik-balik kay, basta, di ba? Basta kamo na, Dudot, Miles. Why blima na? I'm to Miles, Dudot. To anoy, nagbantay ni Lula Tansyang. Mayo. Lakaw na lang noy. Karon na. Stories na kaniyo, Dudot. Diyan sila to istoryahan noy. Seryoso ni. Kada ba si Miles ba? Tayong manghod ba? Oh, Kay magdaan na ha? Kay magguwang man ka. ako bitay nagdaanan yan noy. Kaniyot. Minaw sa. Kita kuman. Aw, Minaw. Ano manghod ni mo, Miles? Papas boy kay na. Maong... ngi, unsay papas boy nga. Babay man na si Miles. Oo, di na papas boy. Papas boy. Pastilan. Papas Kapit boy. ka pa. Minagot, abot na kayo pasabot ni mo nga ikay magdaan ng Miles. Sipyat papas boy sa babae bito. Papas Kay maluoy na papa niyo Francine to Cebu. Nga di lang gid niyo tagan og kagool ba og kasos papa niyo dus layo. Ha? Kay dili biya taon na lim para niya nga layo sa ninyo nga iyang anak. Mo na. Bani mama ninyo Corina nga iyang pamilya. Parehas ko ninyong duha ni Miles Scott nga mingaw lang dayon niya. Sabot pa ka na doon. Bakit ako naman ka, ba? Oh, naisiyot. Kasabot ko. Mayo. Very good. Why lugod. Sino isyot oy? Abi na akong tinarong. Tinarong to kong gisulti ay. Oh, Ikaw ba? tinarong. Siguro lang, isa ako lang itong sigulang gamay komedya. Aron, hindi kayo tabig seryoso ba? Oh, Ikaw ba tiginutan si Kay. Sama na to ha? oh. Sabot na ka, karon. Ikaw rin diskarte sa imong manghod, aron, di ba gulos papa yun sa layo? Kaya tigbantay ni Day Miles mo. Labi na yun ni Mama Corina ninyo. Ha? Kasi labi na kiti Mama Corina na isyot. Sipyat kong papa na. Nga naman din si Mama na isyot. Nga na din si Mama Corina. Ansiyan na isyot. Ay, Ha? kaya pa tao eh. Natanahon ba ha? Natanahon, kay basig baligas ba? Yung si Bako, maumo, di magkamumho. Ha? Kalibog. Ako kasabot man. Wala kasabot sa gisulti? Oo nga. Wala magaling kasabot sa gisulti? Ako gisulti? Ikaw pa ka? Ngi. Naon siya man sinaisyot, oy. Bisag yun sana ako ganawa na ba? Wadyo ko makasabot sa yung gisulti. Galibog dyo ko. Hasta gani ko na siya. Wapot kasabot. Ay. Sino isyot? Mayong pagbuminaw sa Lex Pinoy. Ay, dyan, oy. Pero kung wala siya makasabot sa yung kingon, nga nang may hiskot man siya ni Mama Corina. Masig. Maligas ko no niya. Mo. Magkamumho. Anong magkamumho man? Ay, kalibog. Kang yabang ka yun ako eh. Murag deriyot na yun kung kasulti na. Kung anong bantayan sa Corina. Ay, pastila no? Ay, simba ko putaw ginoo eh. Ay, na putaw na eh. Di na putaw na mitabo eh. Kay kaluoy naman ni Francine. Isang taon kayo magmatag morning o evening. Huwag ito! Hahay! Overtime ka, Sir Franz? Abi ko, di ka mo overtime. Nausap nga kong huna-huna, Jake. Sayang sab kung
Muli ko sayo sa mo ang huwag ko'y buhaton nito. Mayo na lang po nga mapuno-punoan ang atong sweldo. Magpada na rabapod ko karong nga umaabot ang sweldo dito sa amo. Oo, no? Pero, Sir Franz, kanang magpadagas sa inyo ba? Ayaw lang linas pagsabot, ha? Magutana lang ko ba? Nganong malain man ko? Unsa man din na, Jake? Ayaw. Ayaw lang di ay. Pasig masuko ka. Ay nga naman nga masuko man ko. Kaya nga naman di ay. Ang nga gidayan ang ikasuko? Murag, dili man. Pero basig, malain ka ba? Ay, ikaw yun, Jake. Sige na, sulti. Di lagi ko malain. Ayaw na kay. Stila ng tawana. May intriga, may nunoon tani mo unsan ng buot mong isulti? Kaya unsan din na, ha? Oh. Ngisira ba? Saan? Basta. Kuan ba? Di ka malain. Nya, di po ka masuko. Ay, lagi kinasaya. Uy, di lagi. Kuan ba, good Sir Franz ba? Ang ako ba kay may nadunggan lang kong storya ba nga wadyo ko makauyon? Unsa may istorya? Unsa may labot na kuana? Ha? Kay kuan. Kay nahisgutan man ang imong pagan. Ay, sila na intriga ko nimo. Intriga ko nimo. Ditsuhan lang ko unsay buot nimong isulti, be. Sige na, ditsuha. Kuan, Sir Franz. Ditsuha, good. Kuan, kanabang magpadaka o kwarta sa iyong pamilya. Dito sa iyong probinsya ba? Ihurot-hurot mo pa na? Maingon-ingon ka na, Jake. Saman mo rin na. Nya, ingon pa nga basin malain o masuko ko? Wa pamangog ko mahuban sa Franz. Unsa pa man di ay? Napadilain? Sa Franz, napa. Sulti. Maori ito. Nakanog istorya ba? Na? Balik-balik ko ang sinina nga imong isulob paingon sa opisina. May labot sa uniform nato rin kung mo trabaho o mo duty na ka. Kuan, ay lagkalayan na, Sir Franz, ha? Kuan mo, good. Gilainan mo ko pagkadoog na ko anang istorya agad. Kay, siyempre, suota. Nakasabot ko sa bot mong ipasabot, Jake. Salamat na. Nipati ka na ko. Ang magdili nga, gawas nga, labaw ka na mo. Mayo mo kang mudana mo, good. Tungod sa dako kong gugma sa akong pamilya, Jake. Sa akong damgo nga makapadayon sila sa pag-eskwela, pohon-pohon. Nga, magkakuha sila kurso o makalamtos yun o madamag. Dili na ko ikaw, bisan pag usalang kailisan nga akong ibalik-balik og sulob sa akong pagpaingon din sa kumpanya. Dili na ko na ikasakit. Kay bugtiin ang kamugaway man sa akong pamilya dito sa probinsya. Nga, mahatag o matubag na ko ang ilang mga panginahanglan dito. Sa laktod ka pagkasulti, dili lang sila magkalisod-lisod. Bahala ako rin mag-antos. Sir Franz. Abi na yun, mga bro. Kana si Sir Franz. Parehas nga sa akong papainting sa una. Bahala na lang og di siya magkaon. Basta kay kami, magkaon na yun. Saludo kayo ko ng Sir Franz. Kini nga, mao nang daghan din his atong trabahoan. Tahod gid ana niya. Kay gawas nga maayo siya relasyon sa mga trabahante din kamausap gyud siya sa panarbaho. Mawagit. O, mo bati sa ginato. Nga kadyot ako, mangutan na sa kuhain man dito siya. Kuaman mo sabay nato karon din sa pag-overtime. Mo sunod ako no siya, mga bro. May gamay lang itiwas nga, may trabaho ba? Murag, kuan,
usa na sa asset ni Sir Franz, bro. Mga bro, nga nakapadani ni Miss Rian niya. Og sawan pang mga chicks din bisan pag medyo may hingkod na siyang pangidaron. Oo, magod. Bangag sa ilong. Ipresato ba nga naora pirmi ang ilantaw, way panglantaw. Gusto bagay po sa akin sa France, bisa gabi daw eh. Sabado manggod, Jake. Kaya mauri ay og silbado sa baang sweldo. Ang ato kay 15 man og 30. Sir France. Ato ka tas unahan mag-atang og masakyan, Jake. Kay ato bang sugat-sugaton lang ang uban nga mga jeep paingon din his downtown. Sige. Ato ta dito, Sir France. Okay. Tuod, Jake. Kumusta man ang imong pagpaninguha ni Miss Rian, ha? Ha? Wala Sir France, eh. Milaylo na ko. Surrender ako ni Miss Rian. Kay, di makaya sa 2 powers, eh. Parang taas kayong standard si Miss Rian, good. Di magod sa ingon, ana. Tao naman kong naso diha sa kompanya. Unya, may mga higayon, sab, nga magkauban mi ni Miss Rian sa gawas. Kada usahay kon may atuon sa bangko o may pick-upon bitaw nga package o shipment. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Sabtan biyan ako unsay klase sa partner nga ilang ipangita. Kuan, diha maguni mo nakagusto si Mr. Rian sa France. O galing, ikaw yun kanunay ang iyang gusto ikaw pa sa mga opisyal nga lakaw sa kumpanya. Ikaw yun, Jake. Bitaw Sir France. Dagan sa pagod nasultihan si Mr. Rian nga nakagusto yun siya ni mo. Ganong ariman siya na ako nga may kabilinggan man ko. O bisan pati ngalig, tinuod na imong giingon. Dili sab mahitabo nga sakyan ako siya. Kay may pamilya ako dito sa probinsya nga naglaon ako, Jake. O dili kay naibaw kong dakong sa makiglambigit sus kaminyo at bisan kinsa. Di sab ko gustong maguba ang iyang kaugmaon tungod lang ako. O dili kay kana lang. Igsuon o anak lang ang akong pagtagad niya, Jake. Wa na gyoy mulabaw pa niya. Sir France. Kung tinudan o sincero yung kas imong pagpaninguha nga ito niya, nganong mulaylo man ka? Di lagi ko type ni Rian, Sir France. Huwag ko raw ng anak Miss Rian. Kaya ang ganahan na niya, kanang paras di mo agating. Taka na kayong nanguya pa na niya diya sa atong tabuhan. Pero, ipaste na tanan. Kay dili tingali mo consistent. Ang bukot ako ipasabot. Karabitong dili gyud ka mo surrender ba? Bisan pag sa imong tan-aw, wa gyud kay paglaom o mapaabot niya. Lisura na Sir France. Ayaw pag-surrender. Kung may sabtan kang kalidad sa lalaki nga gipangita ni Miss Rian, nganong dili man imo ni sundon, di ba? Ipakita nga tinud na yung imo papaninguha niya. O bato ni ang kalidad nga iyang gipangita sa usa ka lalaki. Kana kung sincero ka man gyud sa imo tinguha ngadto niya. Sa tanan nimo gisulti na ko, Sir France, no? Na-challenge ko. O naikag mubalik sa pagpaninguha ni Miss Rian. Oh, naaraman din, ha? Tabagi ko ha, Sir France. Okay man ang imong giingon, Jake, nga tabangan ta ka. Pero sa pagkatinuon lang, no? Ikaw gid mismo ang unang utabang sa imong kaugalingon nga niya. Dili ako. Kay mag-unsa man ang buhaton na ko ang tanan nga pagtabang aron madani siya nimo. Unya ikaw, way gibuhat nga magkapausab sa iyang pagtan-aw diha nimo. Nga makapahimong niya bitaw nga ma-attract nimo. Dili lang pagod kay may kumbinser niya para nimo. Isabtan tingali nimo, Jake, kung siya ko kasabot, no? Sir France. Kasabot ko. Salamat kayo. Huwag yung magmahay, sir, nga nakisuod mo. Wag yan.
Yun. O ginilabing tinuod, Sir Franz. O nabuka nga akong mga mata tungod mo. O maninguha ko nga mahimong girlfriend ako si Miss Rian. Kama. Naaraman di ay na. O dili kay kana lang, Sir Franz. Nakita usab na ko nimo, Sir Franz. Ang ako amahan sa kanang buhi pa siya. Sa mga tambag o pagmaymay nako, isip iyang pinaganak. Jake. O salamat kayo, Sir Franz. Dagan ko kayo salamat kayo. Huwag ko magdaw na inaana pa niya kabuutan o kamayong tao sa France. Tagtoo ko nakagusto sa siya ni Miss Rian. O iyan ningin take advantage. Huwag eh. Sa ato pa, huwag kapin unsa ilang kasod ni Miss Rian. Basi sa rohon na o pagtuo sa uban nga doon na sila relasyon tuod sila kasuod. Okay man ang imong giingon, Jake, ng tabangan ta ka. Pero sa pagkatinuod, ikaw gid mismo ang unang utabang sa mong kaugalingon nga niya. Dili ako. Gusto, Sir Franz. Ako rin tuod ang dakong gikatabang ako. Ako rin yun. Miss Rian. Abi na kong mawa sa kumuna-una kitong akong pagpakigsulti ni Dodot of Miles. Namihilak sila. Labi na niya itong pagpakiluoy ni Miles nga muli na lang kuno ko dito sa amo. Diyos ko. Tagi kong kalikon. Malawi ka. Nasayod ka kung unsa kalisod ang among pagpuyo. Kung unsa mi kakabus. Gusto lang ko maghahatag og maayong ugma sa among mga anak ni Corina. Ayaw ko pasagdi, Diyos ko. Ayaw taon Ginoo. Nganong nadugay-dugay mamong pangaon? Unsa man? Tan-awon na lang ninyong pagkaon sa lamisa, Dodot? Miles? Unsa man, wa mo makauyon sa sudan? Wa man mo maningog? Unsa man, hipuson ko na lang ni? Ayaw mo eh. Mangaon man mi si Miles. Di ba, Day? O, kuya. Hindi unsa pa may gidugayan ninyo diha? Gusto namin nga mangayog sorry si Miles ni mo, Makurin. O, ma. Sorry kayo mo. Magbinutan ako. Dili na ako mutubag-tubag ni mo. Hasta ko, ma. Di nasab ko masupak ni mo unsay imong gusto. Dodot, Miles. Sorry, gid kaayo, ma. Sorry, ma. Wa og wa mo'y angayan nga pangayuan og sorry na ako, Dodot. Miles. Wa. Nauwaw ko sa akong mga anak. Tungod sa ilang papangayo og sorry na ako. Kung may nahimo man silang sayop, mas dako ang nahimo na kong sayop ngadto nila. Ikauwaw ko ang akong kaugalingon ngadto nila. Oh, may minawa ka. Mayong pagkuminaw sa Lex Pinoy. Oh. Hello? Hello? Kinsa ni? Hello, Corina? Sigrigi gini. Greggy? Ayaw raw putla ang atong pagsulti. Unsa imong tuyo? Migamit kag laing number aron lang yun matubag ko ikaw? May importante lang kung isulti nimo. Ug unsa ka na? I love you, Corina. Oh. I love you.
Usa kay iyang kipati. Magkatuog ba kasi tarong ng kabiyo na human niya mabati ang akong gisulti. Hulo! Wala na! Wala! Gisugdan na po itong ring. Na, sao na lang? Kuyang tirada ni Tawhana, oy. Kung nauso to na una itong ilang gingon nga tiramid. Nga ang buto sa bot, tirada mid. Mid ang tirada nga panguyapan. Kini kang dunggerege. Lahi po na. Duga na ning uso, pero wala pa man mabunyagi sa una. Murag mayo tingaling bunyaga ni kuan kining unsay ka ni maayo ha? Sala kay maayo ibunyag ni ito. Tira me murag ko mo masang paminawon sa ulay lami. Murag ulay impact man. Sala nindot paminawon ha? Bisag bate o sala di buhata tiramin ba balihon ako rin balihon. Oo, balihon eh. Min tira agbot po sa bot. Minyo ang tirata. Min tira. Laming buhata. Pero kuyag madiskuhido sa kay wala may mayong dulungan to. Pagkabutanga, bungkag yung lampinig, bungkag yung pamilya ni ini. Kasi nagtuo kang wala kung magkakita ni mong nagpahipiyap-yap. Patay! Awas na niya. Aron hindi ka malabay ni butilya. Kita, dahi ka dong. Yan ang naon mo. Marika! Patay! Kapiyot! Dong! Mumari ka dong! Wala ka masok ko na ko dong krige. Si krige. Nindot pa minawon do nga mordero ng iugalan. Sugto kung tanong ka mo rin mo. Oh, imo na. Uy! Imo ako pa im nun ang binuha dong. Ano di ka? Kaya nagingon na ikaw. Wala, manggod. Naong bayan ni mo apyot eh. Bidong. Ating ka nung krigi ha. Salad ba ning pag-inom-inom ni Murong? Mura na ba ni kuhaan ka ng nabaguhan ko ni ini? Nabaguhan ko ni Murong ay. Anong nabaguhan ka man? Murag. Lahi mo mga higayon nga mo inom ka. Ano ba? Gusto mo ko rin nagkalahi. Kuan, kining... Aw... bitaw, ningatan ako nung kay... Wala ko kay malo. Nalipay lago, apyot. Uy, salay! Walang nalipay man god ka dong. Basta. Murag may nasabtan ko dong kung... Manong nalipay ka. Ugon sa magkunoy pagsabot ni mo? Murag... Muragon sa? Bahinig... Korena dong krike. Uy, wala. Ipeyom ka dong. Wala ko masayo, bro. Bahinig Korena. Nakasinabot akit ka mo dong krike. Lami itong bino nga ipinom itong krigi na ako. Inguna na din nasa. Basta mo inom siya nga wala malipay, pait ag imong bino. Pero kung malipayon, lami man. Mauday ba ha? Mauday ha? Iga na din ha? Pero, wala ko siya mo tubang sa akong pangutana kung
Nakasabot na ba sila sa Corina? Pastilan, Oh, kumao. Pagkaluoy sa iyang amigo dito Sugbo. Wala gitulog. kay Nagamatama lang og morning og evening. Unsa kayang hunahunas kung gisulti? Unsa imong tuyo? Migamit kag laing number aron lang yun matubag ko ikaw? May importante akong isulti nimo. Ug unsa ka na? I love you, Corina. I love you. Kumanyado. Kalit lang siyang nawa. Iyang gi-end ang among pagsulti. Corina, ganong karoon lang kumupatid ingon ini, sukad masukada. Ug ganong diha pa maging nimo nga asawa pag yun sa suot kong hikala nga si Francing. Nga naman. Buminaw sa Lex Pino. Noon sa man ko. Wa man gyud hinuon ko bati ag tuka. Huwag yun mawasak mo na ang gisulti ni Greggy nako sa iyang pagpanawag. Dili ko angay nga makunahuna ini. Di ko kiniangay isud sa kong hunahuna. Daan pala gigit ko. Sa sinugdanan pa lang, nagdudan ako. Sa labtuno na kaayo ang iyang mga lihok. Kay supra naging kaayon ng pagtapang sa mong pamilya. Labi na siyang pagpakigsuod ni Dodot ug Miles. Nga bisan unsa na lang ang iyang ihatag nila aron lang makuha gyud niya ang ilang atensyon. Nasayop si Francing sa iyang gituhuan nga suod niyang higala si Greggy. Nasayop siya. Tungod kay usa di ay kini ka traidor. Buot kong sayran si Francing labot ni ini. Apan wag ko masayod kung saan siya sa pagpasapot. Nga pagpakaroon ingnon lang ang kaayo ni Greggy at niya ug sa among mga anak. Taon na lagi, Kuya Dudut, no? Ngawa na to ikastorya si Papa sa chat o bisan sa cellphone na lang. Ang, di man gusto si mama ko din niya makadisturbo tas pagpanarbaho ni Papa Francine dito si Bo. Chatan niya na ako si Papa kung unsay oras nga pwede tang makapanawag niya kanang dili ta makadisturbo. Nakachat bitaw kong Papa ana pero wa man niya masinang akong message. Murag busy gito siya sa iyang trabaho. Basin, no? Ay, si Tito Greggy po di ay kuya ba? Wa na makaanis ato, no? Bitaw sa? Wala po ko kabantay. Ngano ka, no? Di ba may number man ta niya? Oo, bitaw. May number man di ay taniya. Ato ka siyang tawagan, kuya, no? Kay wala ba di ay ta makapasalamat og tarong niya sa paghatag ining cellphone. Gani. Karon ka, kuya. Tawagan ka na to si Tito Greggy. Gi. Ato, tawagan. Di ko gustong mo tawag mo ni Tito Greggy ninyo, Dodot. Miles. Makorin.